Majong adlaw ni jong tanan basta buntag sa jo busy na gud ning inahan. Mga alas 6 si Undoy ug si Baby manggawas na sila kay magpainit. Ako moro pa na ihang time diri panghipos-hipos. Kay alas 7 pa man mo abot si Queen ni. Si Dalton karon kay alas 3 sa kadlaw naman tigmata. Basig matinga mo rin ihang gibubakos. Gabakos-bakos ko kay jawa at mo nipis nga tingti dyan kay wa na baus-bus na. Di arang nagpainit na tikangkang magatang bata. Gikapoy kay sa sadyo malagig mata. Nalipay po ko kay ning abot si Queen ni. Wa ako kabantes oras alas 7 naman di ay. Aw si dyan ihang gipapulig alili kay manglaban ako ginahinay. Kay gatapon nagaglabunon. Pero ang labhan kay rang mga gagmay kay si Undoy madjay manglaba ja karon murag moangay ko manglaba. Namod ko gipamalit ng mga punda mo ang labhan kay tang ipuli-puli sa ang pundang gigamit kay duha ra to kabuk alili-alili. Na ako mga gamit daghan mga punda mga bedsheets to sa among bahay. Jadi na to adad unda ari kay og mamalhin maghakot na pud madyo nang duha ra kabuk alili-alili. Kay murag hapit na ra bagad mahamag atang bahay kay gipadadyonan na tong trabaho. Paglabay na maga-flooring na to sila. Wa pa man ko makalaag didto kanang ning sujud kay busy lagi. Wa pa man dai mi pamahaw si Queen ang gisugog papalit sudan. Kay na may antes si Undoy dito sa babaw na maligja. Ladyo na good miskan ana nila Undoy. Balit ra mixed anda ari kay api kinakadyo magluto pa, maghaling-haling pa. Kaning ang giputos-putos ang tita naghaning supporter pagburos pa pwede ram day pud. Daghang salamat sa gahatag daani kay nagamit paghihapon na he kay agang tijan lagi na unsan man tijan nin bidli naman. Manghimasin in taon pug inahan basin nagbalik pagatang tijan sa nga flat. So sa karon mura na magibito kog usang dupa. Pero di lang pud nato ikauwaw pero wa pa lami pud og at nga pasagdan. Kay mo ba ja pa ni atang naginansya sa tuang anak, di ba? Proud pud ta nga natay ingani kay natay anak. Pero mada pagajud pag paudon-udon awa to pang paudon-udonon kay basin day pag mo flat pa. Ang problema laman danig ba sunda na pud na gajud laksi na pud. Wa para bay taon maagag ko sa hos. Umuangin ako maglaba-laba kay ari ra mas lababo. Magbarograman di man ko moay maglingkod kay piling na manggawas nag mga kusahos ay kung magbutang-butang kung nganes ang tijan kadi ko ma-overeating kay og harang pasagdan ang tijan ja murag arang ka bekad ka sus aram pagdaghan makaon kay murag daghan siguro pag space ba madyo nang atong ipit-ipitin pud magamay ag si Dalton kay natug pa man di kumbate sa pugod ari kay bisag na Queenie kay mangitam gyapon na kay mosusuman mao nang kinahanglan available ko og mata si ja kay mga do si ja dug na magtagbilaran katong nagpabayupsi nakakita kog daghang punda dito sa unita pangalagmig kulor mga buwak-buwak ba ja barato ra man nang namalit ko mo nang gipanglabhan karon gadeng ag puko gipatungan ra ng itlog kay mayamang sud ag pamahaw unta sa ingon mas Queenie nga nakalabay kun jagutan mong gusto to sa mga anti di hang papaliton na naman didto karong idugang sa atang itlog di apo kay napalit sa unit up mga medyas ni Bibi pag ni pwede sa patusan kay di pa man makalakaw unsa naman sa patusag makalakaw na medyas sa man ni karon na tag 25 kurang buok yung mga cute man mao to ning palit kog pila ka buok at ano pa ning alabhan karon kay arong magamit na nato kay makalimtan na pud ni wa na di na ni maarang sunod adlaw ra gajud karon kay hingalimtan na ko kaadto sa kad ng anak ko bawla magajud ngano ni laho pang napansin sang lawas karon lahi na pud kaadto sa kad katong na ako'y bukol kay grabe gajud kapuja mura ko gadarog lima kaluwang anja magsilbi bare og maghinuktok ra di ko mulihok maghihapon ta inahan kay naman tay bata grabe lagi ini kapalis lagi wa pa gani mo gabi piling na gabi na grabing kapuja na kaadto bisan lagi ga vitamins ko kapoy gajud kaadto siguro ang simptomas na lagi nis bukol kay mao may kasagaran excited na ko mahibaw og biopsy karon makaibaw na ko unsaan ni pagtambaw para maka sugod na bito ta. Aga ang gisukog papalit sud wa pa matulin kay nagatong-atong pa nakagikiutan pud si Jasmidias. Di naman kun sa ganahan mga na kaning tagam naman kuno siya kay sakit naman kuno gajang kusahos sige galaksi. Di para dagas ang gatos kay budget na magpamahaw daghan naman din na dangsud an pag uli tulo na kaputahi jada man puy himong undoy nga taong isara nang gilapwahan butang nagpanakad sa gisukaan arang lamian na. Tanaw na tagsani gipalit lain ni Queenie o diaday pansit pud og hani pa ning itemon aw nukos. Sa mga ansa ta kay delikadong magiring mga magkurabang budget lisod ra ba dakpon. Jag ako kay ning dako-dako na kuron baramba na pud ko 56 kilos na gud ko sa una kay 48 ra to. Karabing lami ag munggos oy. Arang lami ara banta pa ring lumayagan sa kay murag ni laylo sa alam ko na kay seafood ba dyan na kare sa alam pang taong tilaw-tilaw ra gud pud ginagmay. Wa mi dari daghang platito. Aw di na laman ako karon ni abri ra nang silupin. Mura ra mong dari gabay-bay kay sige lig balhin balhin ning wa patay bay. Pero gamay na laman jang antos. Ay Ginoo ko. Wa na lagi hinay-hay nakuha. Na ako na kasuga. Na. Ala. Kay nang nagpusutit na ni. Na ukab nagatop sa siligan. Ang sama ni uy. Tanawag hang hinay-hay na tagak na lagi karam ng dagan ara man kasuga. Ang balikon sa. Kaingan mo kung maanod na ko. Ara man juga suga ganina. Oh, hadlika na. So dito Dalton. Ano ba ni hadlikan man? Dali Dalton kay manirado ta. Oh. Uy, hala wa na kurente. Wa na kurente be. Pang-electric pan. Yan sa banga arang hadlika kasi eh. May bagjo ko ini.
Ara magkasag, mura magmabagli itong mahugan dito sa unahan. Mo, nung kani ko sa kabagzo, ingon mag na ako sa kabagzo mo sa Martes pod. Hala doon, matumbahan pala matara ng tawir. Kalig ko na. Hala, grabe mo sa kasagang. Uy, hala. Sud na tabi! Sud tabi! Sud! Sud! Ay, putudan ko mo gani. Ito, lagi dyan lagi. Nahinir ako kay ag mga kahoy nga tagat mo. Diya, kamusta? Nagdamgo pagkas imong pagtog-tog. Matugman. Eh! Akong gipaabot nga puga akong dryer. Eh! Ito, mag-restaurant ra. Put! Matulog pag ang kulon. Sus, grabe na lisang kazukus unos araman sa kasuga na timingan pero pag manghipos na sinayhay kay arang dali araman na ma. Init man ganinan sa kasug paghangin di mada jon. Mo na nang gipanghipos. Di pa ni masira ni ja. Pa masira. Iza. Ito na dako ano. Ba ta tumawa. Pila may iba na. Kaya man tunod. Gilang tunod may mubabag. Mura ra gamay daw pero manglingin nagtunod. Bitaw makagahi grabe gajeng dako adyo kunot na siya. Unsa karsunis ni sa grabe ka magke kadyo. Unsa tiaw bag ako'y palab hundaan na nabuang na pang sugba kung makaani grabe nagke ka adyo makapiang. Mga unong buti ni ka karsunis nga grabe kadagke sus tabangan. Ton gatanaw-tan aura pa sa punah mangisingi siraman ni siya basta busog. Unsa sang gipakagus-kugus ni Queenie karon di kadyo malapad. Kaya naalagi jang pihing, wa pa lagi taon na matulid, pero nabintahan na ba sa pod? Siyempre para inspired po ko dari mamila nagatubang po ko sa love of my life. Aha na lang malaging gilingaw-lingaw ang kagalingan. Kaya kulbaan, akos resultas biopsy. Daghan na niyang gipalit punda, mga 8 siguro ni kaparisan, kaya ang dadun sa bahay na tangbag upuhon. Kini angal ko sa mga kulor. Diyan na pa bedsheets dadto, at tura laman na to gamiton sa tangbang bag upuhon. Bahalag balik-balik niya tong bedsheets, importante gilabhan. Kaya di ni mo labhan, bun imong dangatan. Daghan man ni tubig dari way problema kay na ikaw galing atabay dari sa among gipuy-an. Kau ang kanang kawan oy. Makita sa nidang kulot nga buhok niya. Hello, tito tita. Laro na ron. Kay samot ka boring sa bahay no, matumis mercury kay wa na may gamit. No, wa na magamit, wa na ilo. So dias naging adlaw ning dong with mercury drug am gidas baby kay di mo pwede ibili ni sakay-sakay ra hinuni sa sakjanan di ni igawas. Adto man jud mi madali-dali pa dong kay wa may lain kapalitan. Wa may grocery store daris bukid jamo angay pugod adto kay Bugnaw, pabugnaw pud ta usahay. Unsa dira pud ka adto mahal kay di man sa ingon og 24 hours. Kay di man tuning comment des ni agi nga ngano kunong anak magpalit-palit sa mercury nga mahal kuno. Wa ba jay grocery store daari man magmantinil man tag mercury drug. Ibaw na mo des bukid mi nagpudyo. Unsa mato na lamang pud makasud pud tag Bugnaw kay wa pa jay mall gajud pud daari. Basta kay sahang naibawan pareho ra nig presyo kay di man ni siya 24 hours mo nang mahal ang uban kay 24 hours man. Pero gingani nga buntag ra abre barato ra ni sila. Grabing inita rong adlaw ako ra ning sud si Queenie ug si Baby dito ra sud sa sakyanan nagapa-aircon ra sila undoy. Palit man pukog drinks dani kay grabe mga uhawa. Daghan pukog gipamalit pero hanggi pakita ninyo kanirang mga ginagmay. Kay wanam ko kadyo magbidyo-bidyo ra tos dapil kay maawa man pud kay mo tan-aw ra bagtindira bunawan na jata. Kini humtan ko na ning kuluna kay mo na gamit-gamiton sa unos high school pa ko kani og katong neblo amadeg blue hurot na mo kuno. Undoy kay papalit man to nang kujik. Bao ngandoy pa pug maputi. Murag di naman siguro maputi bisag unsaon pa bisan pag sus. Bisan pag kanon ning kujik di gyapon matabang. Pag pads kay wa pa magyapon mawaga ang dugo oy pero ginagmay na laman murag padung na siguro sa pagkapapas kay na tinutinaw na ba sa pagmagamay pero una pa gazid. Palit ko danig chocolate kay hatag nas mga anak ni Queenie tulo man sila kabog di tulo ka bukang gipalit. Syempre gang may wagang snack oatmeal. Ano yung sekreto sa gatas ng gramidayana? Oatmeal dyan yung snack. Mangita po kudaan ni og mga crackers. Kaya mo doong mami karon og mabini. Na may kahipo dito. Di mamakals na punta. Kaya igagaw niya doon katong gikasal ng hapotong gibalagdas ang adlaw. Pero palit ko fita ganahan mo kung fita gud ang snacks kay di bitaw sa tamis. Kasi undoy gapapalit man putog si Syria, palitag super crunch kay mo puni jang ganahan. Siyempre drinks di kalimtan kay nga uga nagamong bubunlan. Palit ra kog tubig ra man pwede. Palit na lang pukog paan oy basta daghan ko ipamalit dana basta mo sud ni ko dani masangit jud ko makeup section si undo dito na mas gawas gasiling-siling na wa na gadali na lamang ko dara mi Miss Bayabas agi ani hapit mi daaris binliw dugay na ko ka ari diri daga pa ko dito di day minji na di Miss undo wa lagi daga pa lagi grabing dugadzan na ga anniversary nag Miss undo sa among kasal dito na ko ka ari diri arang lami ano luin taw mo sakjanan nagsalin pa intaw na sige banggaan wa pa na mo mapaadyo kay daghay problema nga unahon basta importante mo dagan. Tanawan ninyo guys, agang cellphone nga gigamit, huwawi ni si Jag, grabing kuyaw ka mudag zoom kay na, murag teleskopyo. Kita ka jug duhang naglakaw bisa garang lajuan na maglisig din kita gang mata pero cellphone dali ra sa makita na ito pa jang zoom. Grabe 1000 zoom guna, 1000 sobraan ra pud 100 ra gud pud. Lami dari maglakaw-lakaw libot-libot ba, magpaniwang. Aw bahala kung di mo niwang basta laman papanington.
Ug taga deo pa ko dari magsigo dari libot-libot kami dalton labi nagbuntag og hapon lami kadto dari kay view man jud kaadto palibot jarang nice man. Mao jini magdagbida na ho kaning muto bitaw na magtagbog tubig grabe jing gupuha sa tanawon. Si Undoy day gabidyo-bidyo da nagagako gapakaon kong dalton. Kaya ni panahon na pwede pa man ko magpasusong dalton. Sa kay wa man jay pili bisag asa mi basta kay kutasan ngungot man na ni support ta po ni sa baybayon mabini. Aga diri magmanga adja ni Undoy ja mao lagi tong nalagi pakals nga mahitabo karon. Guwapo na gilang port dari kay repair na. Sa una og malagmis Undoy dani matimingan na magkardaghana ka adto mga jellyfish. Mao hadlok dani asa uban kay daghay jellyfish bitaw ning lugar ra. Bukya ba bukya. Pakit ko muna dari nga side kaya naa dari nga side nga grabe ka view jud kaadto. Mao nagnaasog cliff diha. Kana bang na maglasang daana mo nagnaasog cliff mo na mini Palawan da aris Bohol nga rabing sikata ra banaron. Nakaanha ko na isa ka basis ra. Kay di man sa pwede sa Talawan kay magsakay makagbangkag mo anha. Anja medyo bawd gud da ana kay mubanda badas bato dako man ang bato ng daplin. Ja nakalimot na kog pila na gastos ron wala ko kay bog pila na bayad sa bangka og moadto. Diya kay bakong gimingaw mong dalton, diya dalton nangibki bintawon nanginabuhi. Kay kaunis life in town punis sa buaw. Mao ni resulta breastfeeding ha within 2 months. Awa pa gid 2 months dalton daan Isa ka buwan pa kapin. Hapit-hapit kuno ha mi sport baron di ka hilas ba. Bitaw pag abot na mo dara timing nga kay nangaon na pero di am pus mama. So mao tong murag nakuha agat tong uwaw. Lami pa sa kajong nga sudan gipang baza ngarang humuta pag sud pala mas purtahan humot na kadto lami na ipanghukad. Bitaw ginagmay ra kadaan ni kain na. So salamat na lang magajud kaadto sa tagbay dani nga may naghanda dani mga pagkaon karang busog jud namo na uli. Pagdalton ga pahayay-hayay si jang lula. Wa ngay jenis sa matug dughang lula ni kay ara man kahumok. Mapapasana all man tayo sa dibdib. So makagayan hiratama na gati ang vlog kay mo ra po ni video na ning mga adlaw. Video na dili na ni natug upload kay daghan lang yung problema gipang atubang. Salamat sa inyong suporta ug sa inyong pag-ampo. Kita-kita na raman tanin sa sunod.